Ay, apo. Sagudayin nga rin ti surat. Dati pagkasalitaan ni Walter nga napauluan, anak itiruar. Dear Manong Nemi, lumlum ne ken ja init Manong Nemi. Yemma, madamalatati panagtedted, panagtaredted, panagarubos dagiti luwak. Gapoy iti dayta nga malem Manong Nemi, indulin min ti bangkay ni mama. Nga natay ti sakit Manong. Nakapanawen dagiti imay nakipagpatulod, may nakipamunpon. Dua kam layangan ti adaritoy. Iti sa kaanan ti tanem ni mama. Walter iho. Agawitan. Umaygan. Si kakin siya layangan tinabati dito Campo Santo. Panawad naglatan dito ti papa. Kahit ko ba natagbati. Mga nadadak sa mapasama kang ganito. Baka umay dito yung naging tayo. Abom natandikit ko sa kwan. Saga na talgad dito nga lugar. Iti Arabi. Kadwa na umay klimlimang dito yung iti mananakaw, dorogista, holdapper. Diya kahit nga nadadak sa mapasama kang ka. Muna kilatan, papa. Kuyog ta. Awan logam mo, siyak adalugan ko. Sa dinot pangipanan nyo kanyak. Iawid kan sa diyabalay. Diyan natinap na maayong ngarot, naramidek. Awanin ni mamang mo. Awanin ti kadwa, may ti pagkasaraan nyo. Nay, palugan ko di kita gamit mo. Nay, patulot ko sa diyabalay. So nga, no agawitan sa diyabalay, madanon mo sa diya di kita ruwatem. Di mo kaya ti umay. Nanya ti mabaling ako na yan di kiti, anak yo, papa. Sa mga problema ida, siyak ti makamo. Baka saan da ka bigbigan ng kapsat. Siyak nga rin ti makamo awan sa bali nga mapaturay no saan nga siyak. Diyalangan katulong tinabati sa diyabalay, kan siyak, kan sika. At dan buko da balay, di kiti duwangan nako. At da pamilyadan. Ay niya pala ito rahim. Diyak kaya't natangkin ti ulong. Sige pa. Hintay ka na din. Idi at na puot kon Manong Nemi nilaeng mama tikaduwak. Idi pagkasiraan mi. Ni mama Manong Nemi nga gagangay laeng nga empleyada. Ni mama nga nang padakkel, nang tagibi ng padakkel kanyak. Ida sa pulak no sa dino, ti ayan ti amak. Awan ti may bagana. Awamat nga rin ti sumarsarungkar keng kuana. Wano sumarsarungkar kada kami. Namuhak Manong Nemi nga masaka bastardo. Anak-nak ni mama iti kinabalasang na. So nga, ti awag da kanya kiti, mas nga Walter kat, basta. Uy, basta. Bastardo. Nagraduarak ti elementarya, nagraduarak ti high school. Gamsakbay nga nagraduarak ti high school manu. Naidalit idin ni mama iti sakit nga kanser. Isu idi maten Manong Nemi nga makitkitak ti amak, ngajak pala idi among isut amak. No may sumarsarong ka. Sakbahay Manong Nemi nga nagkideman nga namin pinsan ni mama ni baganan kanyak. Anak, tinabayag idin nga salsalut-sute mo sa sino ti amam. Isu, ti awawagam ti tito. Ti awawagam ti tito. Tito Lucio. Isu ti amam.
Alya, tinalyaw ko idi manunemi, ti sumasarong karkada kami, nga naggastos, iti pa nakaagas ni mama. Tito, papa ko na miho. Tasyak, tiamam. Api nga binaybayan niyo ni mama. Saan ko binaybayan? Nang ro na itinamuak nga da cancer na. Siyak tinaggastos. Siyak taggasgastos. Yung mo talaga nga naikari nga mapukautan ni mamang mo. Awan sa baling haramidan tano di manghawat ti kinapot no. Itapay nga naamuak titipod no amak ket panawan nakmet ni mama. Dimteng ka ngem panawan nak ni mama. Detat na ikariho. Ketrumbeng ngawatan. Kinawatan tayo. Saan nga na matangan pa ay manong nemi ni mama. Iri pa nagraduar ko ta talagang naidalitan nga namin pinsan. Nagraduar ako. Iri mariingan mi ni mama manong nemi. Ay may san nga lamis sa bangkay. Ano, tinagarubos nga luwak, manong nemi, ito na irang ipupusay ni mama. Nuwapikit ngamin, nga nadaan di kasi diya klase nga sakit. Awanan, tinakadungdung mong ina. Nadatatika po na nuwaping. Aging kadagitoy nga naitabo ng tibangkay na kitagar arubos pa ilang di kitiluwa. Lalaki ti kinatao, miho. So, rumbay nga-move out ka nga dakos. Baka dumting sa baling ang problema, papa. Ano ko ba ti problema? Ti pa nagbasa mi ti college, siyak ti makamo. Saan na kayo nga taparitan? Dikit anak yun. Ti ako na kon, awan ti sa bali mapaturay, no saan nga siyak. Siyak pala ti Amanda. Nga siyak pala paggapgapuan, kaya di pakpakan na ti pamilyada. Ano ito kayo tusumpa? Di anak ko nga lalaki, kay naudi. O, pagsapulan na. Sakit ato tibisyo na. Diyamat inaon ng anak ko, babae. Diyamat asawa na ti awang pagsapulan na. Yung di anak ko. Pasarag negosyo. Maluglog. Manumat ng tiyapo ko yung kadakwada, papa. Dua, diya inauna, may isa diya inaudi. Mama mo to ida. Aguro oras na sakit sa diya balay. Tadeta timbaga itay ni... Sino pa? Ni Manny. Manny da diya inaudi, manong mo siyempre. Kaya ni manang mo nga Luisa diya inauna. Nabalo kayo bantan. Kaano pa nga natay ti asawa yun? Papa. Nabit pa. Dua lang nga taon pa. Dua nga taon? Hindi mamon di asawak. Nga daanak ko'y tirawar. Hindi sumarsarong karak ka na kayo. Hindi mangrugi na maidalit ti inam. Nagsakit tinakim na. Nagsakit. Isumatindi. Panakatay na. Tadaan iti sakit ti puso. Delikado ak nga ron, papa. Saan ka din nga pinabasol na kayo? Dagit anak yo, nga da kayo tigapono no apay nga natay ti inada. Gabutan na mo nga danak yo tiruar. Nga siyak data. Siyak tinagsaksagitan, tinakim ti asawa yo. Ang mga siyak ti pangibuntuan ng dagiti anak yo ti sakit tinagam daw gura da. Ada ka magisakit kang ka. Saan ka nga baybayan? Abay nga kayat dak ngalain. Gabuta, putot ka. Gabuta siyak ti amam. Baybayan daglatan, papa.
Kabayla kagbiyak ang sisyak. Sa dinangarot pa panam. High school graduate kabayla pagubraam nga ron. Kasun nga mapagbasam di bagim. Anak, baring man lang kunak. Nusikat ti mangim parigna iti pamatig ti anak iti ama. Kasapulak ti pamatig. Kasapulak ti bang taripaton to kanyak. Nusiak tumatanda kapsot. Taabay nga hanggang marami di kita anak yo. Sa bali di kita anak ko. Tinapatag ka na ko na kahit titawidan na kanya. Ininutan da nga, ibusin, tipatawid ko kadakwada. Baka dumdeng to digundaw nga may pinsan nga lain dan. Tilaing matawid da kanya, tinapatag kadakwada. Ngem siyak nga amada. Sana ka napatag. Gabuti pagpabasol da kada kayo, ti pa nakatay ti inhana. Hindi pa ilang ngobing da. Sanga na siya, ti pa nakadisplina da. Gabuti kinabisik iti negosyo. Napatpatuloy na yan, ti kaya-kayat da. Saan nga may surti ina, ti asawak ida. Mamuling ko kunahin, nga awang pati na kapamatig kadakwada. Gamot na busy kayo siguro, awan ti panawan nyo kadakwada. Wala yung kahit ko mga daman panawan ko, ngimiso daman ti mangi adoyo ti bagkida. Iso ang baglagi din tanda kayo. Amok, nga kaili mo ti maadahan ti ama. Kaili mo ti pamatig ti may sangama. Iso ti pahay ko ka. Tapat check nga saan nagtumat nga baybayan. No may tarudak tuman nga baybayan na kita anak ko. Dakkel ti pamatig nga sikang anak ko iti ruwar. Ngagbalinan nga anak ti uneng, tayawid ka nga din. Ti santo amang baybaya kanya. Walter, ambok kamawatan na. Kadagpeso manong nemi dinteng kami dito'y dakkel abalay nga daagur uray nga dua. Lalaki ken may sa babae. Adda kayo? Oy. Dahil magamit ka ka, ngurayin da ka. Orayin da ka, papakunam. So, aliso. Asinot ka duwayo? Dito ka din sa anak mi, anak kiyo tirawar. Sa mga bigbigan na kapsat, iso na papa. Sa nyo man na bigbigan na kapsat, saan? Bigbigan nyo man saan? Ngem, anak ko. Putut ko. Ada karbangan na ito yung balay. Ada karbangan na kanya. Da kayo taon karbangan na. Gabutad dan bukod yung balay. Nga siyak, tinangaramid na gastos, itinted ko kada kayo ng regalo ng balay. Takas lang naturturoy pa yun, netang bastardo. Ganda kami. Ano yung masapul yun? Kahit milang maamuan, nupod nung iawid yun. Beta nga putot yung tirwar. Inyawid kon. Tawan sa bali, nga papanan na nusanga siya. Agtalin na edresidong ko. Kadoon nyaman ti kasapulan na. Ipahay ko. Walter, ni manong mo, nga mani. Ni manang mo, Luisa. Kumusta kayo? Kuya? Ate, ngam nakatadtadam ti ko silap daman. Oh, hanam ako na kayo. Pagpakpumustahan na kayo. Anya tiranda mo. Api nga simurot ka kini papa. Sana ko mamad sumurot manong no. Tinakayaban. Kinapod no na. Imbaga kang kuha nga baybayan naklatan. Ngam gabot tayo sut amak. Ama tayo. Isut magpaturay.
Tapno may ramang ka, kadagit tawidan mi. Papa, dakam lang ginimanang Luis tagtawid. Awan tawidan neta nga anak yu tiruar. Saan nga da kayo ti mapaturay? Isuna, papa. Deta nga anak yu tiruar. Deta nga putot yu, nga bastard. Isut makigapuno apay nga natay na di mama. Papanawan kayo? Unag tal na kayo. Kadag sa starita tangan siya. Ha? Mabaling ka di? Nasaan yung ibunton kini Walter, tanyaman nga gura yo? Awan ti basol na. Kinawan ti basol ko. Ano nga ang basol yo? Gaputin namon na nga, daputot yung tiruar dahil di mama. Nagsakit, tirakim na. At nagsakit na ti puso. Dahil dyan tinaikari pagtungpalan na. Saan tayo nga kontrol ti biyag? Biyag tayo. Kontrol amin na po Diyos. Iso pagtungpalan na. Ada ka di ba yung may bagayo? Ni Inday. Inday! Sir! Lagi dasar ka namangan tayo. Hanggang mangan dito papa. Mama. Hanggang mangan dito ay. Pangalan niyo maran. Kaya may inunutin nga alaan ng tawid mi. Masabol ka kwarta. Horisyak pa ba? Masabol ka kwarta. Dahil talaga yung kasapulan nyo. Ato pala sa uyo. Sige, mangdedak. Mabidlaan. Inikan na ida manong name Jack ang munumano. Dalat tagay may tulutulin ng papa kwarta dito eh. Siguro tapno adain sigida nga itad na kadigiti anak na. O niya palang at tirahin nyo, hindi kayo timangan dito. Nagkait kayo. Katsiyak, mabisita ko. Pimanaw tan, ano na Hoy, kunakanyak ni Manong Mani. Haantay pa nga nalpasan. At ang tugon tawang nga, kasarita ka tinalapat. May bayam na tayo dahil ho. Handa ka lakid din nga, pitikan, dangran, handa ka lakid din nga sagidan. Babam na tayo da. Agkakasakit man na kinibagada nga malikas. Isirek mo tibangin nga lapayag mo, iruar mo tibangin. Awan to ka na't sarday, nakastulat at mapaspasamak, papa. Isudan tumit lang ti sumoko. No sa sinuman ti agararamit ti nga nasyad. Ada ni Apo Diyos sa magsidir, mangdusa, mamagnakam kadakwada. Ituloy mo ti singpet mo. Tas ikan tutag baliki. Kaya Diyos sawan mama, ay papa, hanga na pintas ti panagtibiyag di kita anak yun. Gabutas hanga na pintas pa nakadisiplina da. Iso nga sambat na napintas ti pamilyada. Tako na karotin. Ado ti bisyo ni Manny, kakaasi agbaling nga martir, ti manugang kong asawa na. At the business ni Luisa, kadya asawa na, awan trabaho na sa doon. Iso nga niliwak nga makita kumamit ti ornos ken pintas ti panagbiag da. Hindid ko amin nakasapulan da. Siyak tinaggastos iti na ipatakdir nga balay. Noon kwartada, umay da kanya. Napya kumamat na napintas, ti pa nakisarita da. Ililiwak kumamat da tay, ipariknada ti pamatig da kanya, panang respeto da kanya. Binaybaya ka no ida? Obligasyon ko, iti mangted, iti kasapulan da. Impaay ko. Panahon, uri kahit ko ida, kakatungtong, kapatang, kasalsalita, adayo tiriknada kanyak. Kaslasang nga siya tipod nung amada. Tsak mga watan, para kanya kitawan tinagkurkurangan. Papusulag pa kidiya, di asawak, ti inada. Isuna, iti nagpatpatunoy-noy kanakwada. Walter, no saan man nga nagbalindig kita anak ko,
iti lagal nga sawak. Kahit ko nga sika, nga bagbagada nga anak iti ruwar. Sikando ko matagbalaki. Kaya't ko nga sikandot pangitadak, pangibatyak, kadigidagdama ito nga negosyo. Agbasa ka, tayo to nagraduar kan. Isurok to kayang ganoan niya, digiti rumbeng aramidem. Tas kanton di mang manage ka, digiti mapanawak ka negosyo. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi nagtala na edak idisidong ni Papa. Tumultulong akmet kadagit trabaho ti balay tapno saan nga marigatan ni Inday. Awamat ka dito adong Serbian na. Tila pakarigatan na madlaw ko kate. Panagdalus na. Gabota panakkilan ti balay sa nalawa ti aglawlaw. Dahil tanong ko at exercise ko manon. Exercise ko ti agdalus iti aglawlaw. Ken mga sikaso kadag iti masetas iti hardin. Nagigadimdengan manong name iti pa nag-enroll kad nagbasa kiti may sa universidad. Iti kursong business management. What? Ket siyempre nakipula-pulak kadag iti ka-eskolaak. Bro, pintas na takder mo ha. Guwapo ka. Guwapo pa yung arwatan. Baknang ka. May saklang bastardo, bro. Huh? Okay. Sakit na tayon ti inak. Oh, ulila kan ti ina. Sakit bastardo, di awan inam, awan pa ti amam. Idi na tayo ni mamangkong. Inalanak ni Papa. Nagdaya kitak ka balay. Oh, bak nang kakarot no kasta. Palibre ka mga ti merienda, bro. Sige, pagit ka saan. Dito ay manong nemi nga nagsinangid kami. Kaya ni Michelle, manong. Yung timakalakas, hindi na singid kami kaya ni Michelle. Di mga awag kanyak iti bro manong nemi nga ni Dexter kalabang kumata. Nagapot na maknang ka kit kayad na ka ni Misha. Awan deta iti kinamaknang pare. Ada iti diskarte. Aga ko man nagriri no siyak ti kayat ni Misha. Ang panalado ti amin bro. Ha? Takunadan nga bilog ti lobong. Nagbukel ti lobong. Agir-eres. Agtultulid. Agpangato, agpababa. Baka data kinabak nang mo ako nam. Gabotad da ka ti sidong tinabak ng amam. Baka bumagsak ka. Sa ako nga tamat kay tulok. At aywa ni Michelle. Awan karbi nga mangimbiling kanya ka daywak ni Michelle. Korit ka. Lagi-lagi pem, hadot barkadak lalaki padam. Dexter, awatin ko man ti kinapudno. Saan nga si katikayat ni Michelle nung tikat siya? Ngimiti na minsan manong nemi nga sinadadak limada manong. Pinagtitinulungan ka. Bimalisak man manong nemi nga aduda. Ibagta, nakita na kami ti security guard manong nemi ti eskwela kat naganawa. Utad na sugat ko manong nemi napanak iti school clinic. Manong nemi. Hindi gamit ak dito balay kat nakita ni Papa tilangak. What happened? Ano ito pasama? Api kas taglangam? Nagkikabil ka? Pinagtitinulungan nak ti lima. Papa. Api yung tulok mo? Limada Papa eh. Api nga di ka nagtaray. Siyak ti lalaki na sanga tumaray. Ano nga minti ka po na? May panggip ti babae, Papa. Di mo itulok iho nga madadahil ti biyag mong gapoy ti maysa nga babae. Gapoy ti babae.
At ka din nubyam, hanggang mo ko na nga nubya pa. Gayam, nasingid. Yung madamat karibal ko. Ngayon ti, nangidaulot pa na ka, panagtitinulong na kanya. Liklikam ti gulo. Hampil lang kami nga nasapa. Di mo pa lang asikason, di mo ba eh? Yeah? Saan ka ko mga umalakan niya? Sabi pa pa. Ano chicks yun? May sa laeng, nilaeng mamang mo, idi adda asawa kon. Hindi ba ruwak pa ilaeng? Check. Naasadag di babae ka niya. Oray siguro si ka. Pa. Asin ako mga minti walaak, nasanga si ka. Lalala. Basta graduar ka, ha? Dahil si kanto tibang tulong kanya kiti negosyo kabayatan nga kabaylak pa ilaeng. Bakasyon manong naimi awan ni papa nila ang indeti kaduwak dito balay idudumteng manong naimi ni Kuya Manny. Di ba pa? Ayan na. Awan Kuya. Napanan na. Saan naman yung baga kanya kung napanan na? Hinday. Apay, sir. Deplanak man ti kape. Sige, mabit lang sir. Dududwa kayo dito eh. Una ta, umat ni Papa. Magdad ka mga urut kawarta. Kino na manong name ni Kuya Manny, idi maguduhanan ti kape nga tinimpla ninda. Awan ti giga makakwarta manong. Sakla dumawat ti kwarta, numapa nagambasa. Di abag bagiso nga, may sangal daw nga, gastusek, gusto ito din Papa. Imposible ah. Gabgaburan na kasiguro ti kwarta. Kit si kamat, naling ka ba't ang gastos? Nakakaskeng ka manong. Ana? Ana sa kunam? Layatan na manong. Anak kumandang nga manong. Tulmasak tanan. Sigurado bumalasak. Ay sus, bumalas ka? Lumamang ka? Ay! Sir Manny, ala ka. Tawagak ni Sir. Ni papag nyo, tawagak. Saan ka nangagipulong bay? Wala na, magtagkat kwarta. Awang ko nakman. Sabi papilit mo. Sige, Inday. Dator orongam. Mantat ka. Api ko maitid ko keng ka, Sir. Kat suweldok na diyang or-ornong awang pagid impawit kon sa diya probinsya. Orbut ka pa ilan. Mangilo ka nun saan? Sa mga dangran ni Inday. Kat anat aramay dun dangra ka? Talagang nakarit ka. Si ka nga anak tirwar. Ha? Ha? Sanak layangin nga sagsagidan manong. Laglagi ba nakdakil ti bagik yung si ka? Nakutong ka, gapo siguro itaarak kan sigarilyo. Nakarit ka. Good. Anak sagsagid man ang pangasim. Tadadanga nga sikat kanunungan ni papakas pagarikat. Gabutas siya. Tadadanga mangipatpateg kang kuana. Siyak ti mangiparparig na ti pambanteg kan respeto ti may sangama. Kan ipapay namat kanyak ti dungo ti may sangama. Nga saan na nga ipay ka na kami idi? Di yun lang maawatan. Busy ni Papa idi. Kada kayo mat. Inarabin diyo malatat kay kayat yo. Nandasaan nyo nga dinisiplinan ti bagbagiyo. Si kapitagso ka niya tigasta. Wala, sige. Dumanog ka no madanog. Madiswan na. Ngimiti ka nung paragkamalim na madiswan na. Amangan no, saan ka nang makaawit pa di balayo? Adamat lang ata panagamak na manong nemi tanamnamaan na nga atiwek isuna. So nga pimanawan manong nemi amang ipangpangta. Apa nga ta nagbali na kasta ti klase di kakapsat ko.
No siya kuma, tidagos nga ada iti sidong ni Papa. Hanak, diyak kahit tagbali na kas kadakwada. Una talaga nga tada nga nagkurkurangan ni Papa kadakwada. Ngayon no kas pagarigan man ta, ad-ada nga, inasikaso ni Papa tinegosyo na imbes nga ipain na tidungo digitanak na. Nakaim imposible. Lala, tagunadan nga kanya-kanya ugali. Nakasaysayang dagit anak ti babak nang nga sanda nga among ipatag. Ti adda ka na kuhada. Kakaasimat dagit nakurapay. Tagkurkurang na ka dagit kasapulan. Ngem naragsak ti pamilyada. Kas kada kami idi ni Mama manunemi na wampay awan ti amak. Daham lang. Imimpay ni Mama ti dungo na kanya. Agas man idimpa panangipaay ko ti pamateg ti anak idi na. Nakaililiw ko idi ti pamateg ti may sangama. Ngimita kat adda ni Papa. Kang kanahin kami kalanglang amangan ti bigat. Tilang aldaw ti saan nukasta nga adda klase. Itirabi kuna kanyak di Papa no dad dumakin ang nugutik nga pagkurkurangan ka na kitituang anak ko no kasto nga oras idi dakit iroar kadagiti okasyon pimita nasking nagawidak tapno sang katang kaiho tapno sulnitak agsulnitak ka di kita nagkurang akin ka ken masapul nga dakamet tapno maipariknam kanyak ti pamateg ti may sang anak ada dapay nga mariknak ti pamateg mo ngem di kiti legal na anak inukas ta nga mailiwak ka di kiti ubing mapanak ba't sumarungkar ka dakwada ngem na adayo tirik na di kiti apukok diya ka mo no apay so nga sika ito nang asawa ka kaduam ti agpungutot tapno adu di kiti apukok ken ka tanong si kanton di mga sikaso ti negosyo siyakton ti mga ayam ka di kiti apukok ken ka bareng, no maure ko, dagiti apo ko ken kayo. Manong nemi, impas na kungarod tinagbasa. Nagkulop kampay lang kini Michelle tapno awan tiriri. Actually, manong nemi nagtransfer isuna. Iti sa baling universidad. Kad no mailiwak kang kuana, mapanak, mapangko sa rungkarin suna. Makadakas manong, nakarkarumat manin. Taado di kita naluloko nga lalaki manong nemi nga agar-aram kang kuana. Outsider ko nanda kanya. Saan na kapastreket? Itinalayan ng Duarte Universidad Campus manong nemi ti pagkitaan mi kini Michelle. Kumusta ka na? Nana, kumusta ka? Gusto eh. Siguro, ada nobyam sa jay. Sino ko ba? O, andi sa bahali nga nakarik nakit eh. Ayat mo sa alangan si Michelle. Imadayo ako napnaon riri. Sana pa ilaw masusurutin dito eh. Nauy-uyong dikit estudyante dito eh. Ado dikit loko-loko to eh. So nga, no binugbog da ka man idi, da Dexter, baka lalo nga damang bubuking ka dito eh. Parita na ka di. Magbagak lang ti paragsakbay. Da mga numakarik na kantuhanin mapadasam tumanin ti mabugbog. Sana katamat nga pabugbog no may isa unod walaing ti kalaban ko. Limaday di eh. Tinangaldak da kiti duwa. Kasanok pa'y makalaban.
No niya man ti marikrekram kanyak, Walter. Lipatin pa lang. Kastakman. Ngam no na ikarikas pagari kang si kakin siya, di kat kastanto mapasamak. Awan ti sa baling aramidin tano, di mangipasnak ti panagbasa ta. Tapno sa nga masayang di gastos di kitinagannak. Sige. Sige ti matungpal, Michelle. Ano saktulatan ti iliw ko ka. Umanahin nga matbatak to ti ladawam nga ti cellphone ko. Ken mabaling ka katawagan, no mailiwag ka. Ang lagi din manong nemi itit fourth year college graduate ang akon. Itit masang patak manong nemi dagiti kakabsat ko. Nga riririanda ni Papa. Bimalaetak. Abay kastalangin di pa nagsasawi ka ni Papa. Oy, saan kang bumulbulit ito ya? Nuan nga man ti kayat mi panakisarita kay ni Papa. Maramid mi, awang bibiyang mo. Agtal na kayo. Pa, ano nga man ti kasapulan da? Kahit da kanun nga alain, ti kompleto nga tawid da. Pinabuno na kita, konkwentahan da. Numano, nga ribo, iti agtartaray nga puunak iti negosyo. Kaya dumapay, nga sani ko, nga balor da iti daga, nga pag-apitan. Maitad ko kada kayo ti kasapulan nyo. Saan kayo itong umumay? Kasi naman di magbagami. Itad yun nga may pinsan. Tapno sa awang kamto nga awan to di daw dawatin miking ka. Nakalawlawag. Di kami manang. Kasi tamat ko na, Papa. Itad yun tumitlahing no apikit pa lang adupe lang nga sao. Nagduturo kayo nga da. Tamang arami dito kasuratan. Kasi pulak na abogado. Manong Manny, Manang Luisa, dayo ka di madlaw nga kasla. Adada nga, manayon ang edad ni Papa, tikas to yung pangkurkuriyo king kuana. Baka adamat tumaod nga sakit na. Kahit may dalit nga dinaoras. Eh di wow! Wow ko na. Talaga ka din awan ti pamateg mo. Kaya ni Papa. Saan kang iskat mang isuro, ha? Isungar nga daw-dawatin min titawid mi. No anyam tuman ti mapasamak kang kuha na awanin bibiyang mi. Sige, Papa. Tedyong katakwada. Dan tanging awambat apulos ti parparik na daking ka, apamateg. Ipateg mo ti sambat nga nang ipateg ka na kami. Kada ta pa nang itad na kada kayo ti tawid yung magbagayo. Saan ka din nga pa nang ipateg da ita? Hoy, saan nga kami ti sorom? Inauna kami ng sika. Sige. Baliwan yung tutumayin tumigat. Kalpasan nga makasalitak na bugado, nga mangaramid iti kasuratan. Kinuna ni Papa manong na yun. Idi awanin dikit dua. Pa, saan ka di nga rumbeng nga? Saan yung it-itag? Si bibiyag kay pailaeng eh. Wain si bibiyag kay pailaeng. Ngayon para katakwada kit nataya ko. Kas naging moment. Ngayon bagam numadanak ti sakit. Kit maidalitak, edi wow ko nada. Tiyak mawatan di kito yung anak ko. Him na minsan kit talaga nga, adamat nagkurkura nga kadakwada. Ngim apay nga kadag ito eh. Kahit ko kumamit, nga sulnitan no anyaman di kita nagkurkurangak. Ngim nakadadayo tirik nada kanya. Napiyapay kang ka. Lumampay si ka, tikang runan na unang nga nabaybayak.
tasakla nagpakitan. Dinadamag kong masakit ni mamang mo. Anak, si katipod nung anak ko. Saan nga isuda? Iso nga saan na kumapahayan. Nang runakit agradwar ka. Nasayat met no alanda titawid datap no saan na kantun nga pakibyangan. Kasano nga rin tinegosyo, papa? Tipuunan nyo. Hangabali. Hangagbali nga agsarat isang nga digitid at dumang negosyo. Mangibati ak madlaeng ti paraken ka. Ngayon may bagada kanya nga awan ti karba ka nga tumawid. Takarba nga. Gabat rehistrado met nga siyak ti amam. Ti marriage dati birth certificate mo. Nilanan sa dya ti pudno. Adanagan ko sa dya. Akas siyak ti amam. Kabigatan na manunemi iti mismo nga sangwanan ti abogado ni papa. Pinirmanda ti kasuratan. Nga kalpasan nga maalad na nga tawid dan awanton ti pakibyangan da. Kadag iti mabatbati pa nga sanikwa ni papa. Juan, pimanaw dan manong nemi. Iti maalad dan ti saggaysada nga tseke. Nga diya ka mo numano. Iti linaon ti tunggal tseke. Di na pa nag-thank you. Basta pimanaw dalatan. Parang kung ni aniniwan ka saan kuntun nga makita dakiti dua nga umay dito'y balay. Nga ta, papa? Apay nga ta ko lang. Nada kasuratan. Sige pa. Tapno, saan kayo may stress kasta? Ag-relax kayo. Ano nga ta, papano ka? Intun malpas di graduation ko kat hindi agpaspasyar. Agkuyog tang. Ipaspasyar na. Kasta talaga tinataki ko. Kaya't ko, no saan ka man nga ipaspasyar, ipasyar ka ita. No saan ko man nga ipaspasyar, di kita anak ko. Tawang panawan ko, Uri at panawan ko, di nakbatang kayat. Uri nung anak kay tirwar, iho. Si katipudpud nung anak ko. Nagturpusak nga rod manong nemi kat cash-in ka rin ni papa. Nagpaspasyar kami. Entero nga pagilya na Pilipinas, napangkam di Singapore, di Hong Kong, napangkam pa kirisab sa bali nga lugar manong nemi. Kaya di maamuan nga ta, di kita nakda. Nag-ring sa cellphone ko manong. Hello? Hello? Bastardo? Anak kitiruar. Sino dito? Sino kumapay? No saan nga ti inawagam iti pwesto? Inagawam ti pwesto, anak ko ma. Inagawam iti pwesto. Nagast ka matan niya. Sampay nga inaramid ka na kami? Ti amami? Ti nangipas-pasyar ka na kami? MC ka? Himpasyar na kamay, ti intero nga lobo? Kaya na nga ron. Di umat kayat ti amayo. Kastat ko na ni papa. Ore kahit na kayo kumamad ng ipasyar, di umat kayat. At anoan niya kami tirik nayo ti amayo. Anyong impateg ti amayo. Gaputasan na kami mat kayong pateg. Kadagiti ko mga panawan. At ako mamatin panawan na. Ngayon inalayo matin tawid yo. At nadya kasuratan, manong amani. No, hana ka nga ayaban ni papa, awan ti kalintigam nga, dumapaw, iti balay na. Kastat adda ti kasuratan. Iso nga orean niya naramidin nyo ita. Ha? Panagkunak, data inted na ka na kayo, kahit maibus, no di ang mga tagibinan. No maibus to man kwarta. Umayak to man ang tumawat ka na kayo. Pulis timang sabat kang ka, wano mang tiliw kang ka. Manong mani,
Hayop ka. Anak itiruar. Nga agom. Inagaw mo kada kami. At da naalayo amin na kompleto nga tawid yo. Da kaya mismo tinagkwenta. Sapay lakas ta. Di ko mamatnam na ang aramidan nyo akit. Nasiat kumat pa nakisarita yo. Manong nami insuro na ni Papa kadigiti pa sikot-sikot iti negosyo. Ket siyempre, alis tukmet nga nasursuro da gito eh. Tanalaingak met manong. Alis tuak nga makasursuro. Awang ka din di problema iyo. Kayam ka di. Kayak pa. Tesong artinadal ko. Di kayo kong imulam iti panunot mo, tiriknam, tirespeto, titunggal mesa. Ikam tirespeto di kiti empleyado, tapno mo na ka matirespeteran. Noan niya ti kasapulan da, na yung kalidagan lakid di, patgam. Nakaruna, katanda di kiti marigrigatan. Nga mangyan anay, kadagiti ka sa pulan na. Mawatan kayo, Papa. Iso nga akong pagdanagan nyo. Huwag kayam. Di ka pa naandaan, di girlfriend. Kumusta na di aramang man ang bugbugan na ka? Medyo at ayon sa tirik na kanyak, Papa. Tanong kas nga tawagak, hindi kat nalamis kanyak. Yung mga bali pa. Ado dito tayo babae. Gagaya mga imalakan niyak. Hindi siya dati college kat ububo nagtinubyan. Pa, hamad ka na siya dadi nga namin yun, di ba? So nga, hanganas ka nga tulad din kayo, saan nga na siya? Alawan niyo, ha? Mabaling ko itantagin na. Di mangitalagan ka ang tinegosyo. Ngayon, di pa nagina na ako na ni Papa manong name imbes ko mag-relax. Ngayon saan? Naidalit man tiniti sakit. Pa, apay. Ba't din sa kanya ihuti ako ng obrana? Ginanan, ti panunod ko kunak. Ngayon pati ti bagiksabat yan kita ginana. Pa, ibang kayo ti kalingan nga doktor. Tilangin doktor ti ayamam dito iyo ko. Basta sa mga baybayan ti negosyo. Kansang kayo babayan ba? Tawagak na kita anak yo. Ha? Tabay. Kaya pa kamukha na kayo ti kasasadyo. Naaladaman titawid na kada kayo pa. Ngimada pa lang karbenganda kada kayo. Kas amada. Kan karbengan nyo kada kuhada kas anak yo. Baka no, matay kayo nga saan ko yung pagpakamu kada kuwada nga masakit kay gahayam. Umay da kada. Nabayag da kung ngimbilang nga natay. Isong inaladan titawid da. Padasik pa. Awaga kida. Di manang Luisa manunamitin mo na tinawagan. Hello, ano ba sapol mo? Kahit kulay pa kamuking ka manang masakit ni Papa. Saan na ka, doktor? Doktor at ayabam titawagam. Saan nga siya? Anong orti may tulong ko? Di ka di umay sa rungkaran? Kada damat pinirma aming nga kontrata, unong pa kasuratan, ngano saan na kami nga paayaban, hanggang umumay. Isungar tinawagan kayo. Tabarawarin ko na, no. Da kayo tirason, tapno. Adada nga sumamay, di kiti agas sumaypakat kang kuwana. Ano kamat may tulong mi? Manang Luisa, may sakamatan nga, ina. Anat may tulong ti anak. Kadagit na ganak. Already lang pa nagpakumusta tayo.
Ora di panangigamyo lang ti ima na, kabayat nga nakaida. Panangiparik na yung adda kayo nga anak. Nga magidaw-dawat iti panagpaimbag na. Kad marik naman ti may nga inaw no ama, ti aprus ti may nga anak nga mangiparik na. Nga adapatig. Adapatig na. Adapatig na kayang kuanak. Ni Papa, itinagbiling kanyak tapong tawagan kayo. May pakamok ti kasahan. Sige manang ti sublat ko ni Manong Mani. Ngimnoan niya timbaga Manong Nemi ni Manang Luisa kastamat timbaga ni Manong Mani. Sumalas suman. Pa, handa kaya tumay. Kung nagtupay kami kaya sa handa kaya tumay. Sanda nga mga bigbigin dagiti na ipaay ko kanakwada. Alawan no panawan nga kaaldak iti danada no adaman nagkurkuranga. Naggapgapuan dagiti impapaunig da nga taraon. Naggapukan niya. Naggapu ti lingit ko. Naggapu ti panagtrabaho. Di amin nga kinasgastos na. Uray di ada asawa dan tsak pa lang ti magbibiyag kadakwada. Saan na pala nga napnek, inalada nga namin pinsan ti tawid da. Ada ka di nga ro nagtawid. Nga saan pa nga natay, ti pagtawidan da. Imbilang da kun nga natay. Kas tarigitan na ko, itilagal nga sawak. Ha, nakaskeng ka. Ngumpay putot ka lang itirawar. Manipod din nagamamuta. Yung parignam kanya kung tipatig. Tipatig ko keng ka. Kasi ti panangiparik na keng ka. No adaman pa nagselos digiti. Anak ko itiligal nga asawa. Hang ko mababalawi na. Ngayon ka nagiti kumamatang na panawin. At na panawin ko para kadakuan na. No man pa adan asawa at adan pamilya na. Ngayon may paidam na kanyak na ita. Anak. Nukas pagarigan tasang kuman nga malasat na ito eh. Sabi ko ma. Tadi nagtultuladen. Nubasol ko man na nabaybayak na kitanak ko. Ikam ti panawan, ida. Tapno ikandakan tumit ti panawan. Ipateg mo, ida. Tapno amuda kang tumit nga ipateg. Kan tapno sanda kang tumabaybayan. Uray no kasanot kinali nga doktor kinasamay di kiti agas Manong Nemi ngan talaga nga pinanawan na kami ni Papa. Impakamok Manong Nemi kada Manong Mani kani Manang Luisa ngim ni aniniwan sa Andapulos Imay. No itay kat nangrugi ti programa nang rugi da iti surat ko Manong Nemi iti Campo Santo. Api musay da di mama. Igibos ko kadi da ito'y nga surat nga daak pail adahak metlang iti Campo Santo. Lumlum na ikan ti init Manong Nemi. Adak pail lang iti sa kaanan ti tanem ni Papa. Nagaskid daw na Manong Nemi nga mayabay ti tanem na iti tanem da di mama. Imbes nga na di asawa na. Isumit ko ay hatkid daw na di isot na pasamang. Manong Nemi, may sahakon ti unak di Campo Santo. Imad na nagtimik ti di kutak. Walter? Walter? Ni Manong Mani kini Manang Luisa? Kaya na din sumar sa runo, gumasasidig ka na kuhada. Asawa, kaya nagitanak na. Papay da kay laing.
Imbaka mo kada kayo nga dagos, idinagsatanan ti angis ni Papa. Manual daw na kamansayag. Ngagsubli-subli di kiti empleyado, iti negosyo, nga umay makiandi ngay kanyag. Ngamsagay pulos nga nakita. Itatanay dulinan. Kahit may kumakamakamin, ngamsami nga nakamakampay. Anot na pasamak, manong, manang, takalaat kayo nga nakaamiris. Kabayatan nga nakaimansayag ni Papa. Kang kanahin na kaming al-alyahin. Sid-sid rin. Ipapaawat noan niya man di kita nagkurkurangan. Naamiris mi. Saan ngayon nagkurang no di kat na kami tinagkurang kang kuwana. Magbaykan ka, Walter. Tanabantayam kabayatan nga dalit iti sakit. Impariknam kayong kuwana, kadag iti mo udingal daw na iti pamatig ti may nga anak, iti ama. Awan ti ornos, tal na kanragsak ti pamilya mi. Gabuta talaga nga, saan kami nga nagkanitinananay nga disiplina? Sa baling nga ugali na ipasagapsap iti panunod kadrik namin. Ngimori no natayin ni Papa, inaramid na pa ilahing ti amin, tap no malawlawagan ti panunod mi. Kadagit pa nang alya na ka na kami. Ading ko, adtoy kami, nga saan lang ni Papa, edi pagpakawanan mi. No, di kat sika. Sika nga sa aming bigbigan nga kapsat, nga anak itirwar nga si Kapay, ti adanda nga nang ipaay, ti pamatig, ti may nga anak, ti may nga ama. Sabi ko ma, tasanin nga nalado pa iti amin. Sampay nga nalado ti amin, manong, manan. Ornusan nyo ti biyagyo. Ornusan nyo ti pamilyayo. Naragsak nga pamilya, natalina ay. Napno ka dagiti pamatig ti tunggal maysa. Awan ti pagnanakan nyo. Numampay na ala yun, titawid yun kini Papa. Ado palat na batbati. Ited ko kada kayo, ti kasapulan nyo. Lakit di, taamoyo nga tagibanen kini patig. Tadi kiti maited kada kayo, pasit pala yung tinagbanbanugan ni Papa. Mayat kayo di ko nak. Dito kong kumatikid dawin mi kayong ka, ating ko. Wan, ado, mabalintay pa lang pagbibingayan. Ngante ko na, amoyo nga tagibanen kani patig. Tadi kita, kat naglinglingatan ni Papa. Nagbaling nga rodan manong naming na urnus, naragsak na taninaay ti pamilya damanang Luis Sakas tamaten kini manang Manong Mani. Dakami madlang kini Michelle manong nami tinagkagasat. Taidi, tanaiwagsikon manong nami iti papatay ni Papa sinangokon ni Ayat. Pinashare ko mismo iti balayda. Albali yung indaton ko panagayad ko kayong kuwana. Ngem sayang laeng. Tasaan nga natungpal ti arapa apen de di Papa. Nga iso ti mga ayam kadagiti apu ko na kanya. Kaputa, atay matan ni Papa. Sakbay nga nag-asawa kami. Kani Michelle, nga nadaan kami ti talo nga nan. Naornusen ken naragsaken na talinaayan ti pamilya dagiti kakabsat ko. Agas met ti kinaornos ti pamilya. Ngagnanaid kami, idadakkel nga balay, family house, pakalaglagi pa mi, kaya dito Papa.
Dito nga rin ti pagkasalita, manong nemi, thank you di anos mo, kalaing mo nga ng urnos, kalpasan nga in-share keng ka, iti in-send keng ka ti detail gena. Kaya tagyaman ang itilaing mo nga ng ibang sakit sabi kumata, damat na ibatik ka adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag ka, nagiti pahatak ka nagbuya ka nagdengag. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Walter. Thank you, Met King ka, Walter. Thank you, Met ka nagiti nagbuya ka